Okay, makayong may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sana napunta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, si on A, Katekisis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagan, Reverendo Padre, Edwin Academia Akab. Abi no, adlaw na usab karon nga Lunes, no, pizza 4 na kini sa bulan sa Marso tuig 2024. O padayon kita manghigala sa ato nga mga buhatonon ni ining kabuntuhon. So kumusta naman manghigala, no? Nang hinaot ko nga na kabungtanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Ato ning tibayaon manghigala nga ato mga kaigsuong mga kaparianon no Luzon, Visayas ug Mindanao nga maabot karon sa ato ang pagsibya. Of course, ang ato mga kaigsuonan din sa isla sa Siquijor. Pinanguluhan sa ato ang Episcopal Vicar din si Monsignor Larry Katubig, ang akong classmate po din si Father Obing Masyon. Kumusta na no? Ito ngayon huling gamay mahigala ha. Taro mo ni. Ayan. O na, taro mo siguro mahigala no. Abi no, atong igsuong sa mga parang itong classmate ni mahigala si Father Obing Masyon. Atong po mga kaigsunan nga sila si Father Rani Colina, no? Yung sabi si Father Jerry Flores, si Father Kinig Jerry Flores, si Father Boboy Churit na rin basay. Nga man sa mga ito mga kaigsunan, no? Tanan ganato mga kaparian. Si Father Leonard Tan, kumusta? No? Si Father Monsignor Ramon Duran, of course, no? Ato ang higala din nga pari din sa isla sa Siquijor. Kumusta na nga ito mga Siquijudnons, no? Mga brother priest there, no? Ato po nga agaw, no? Diri sa kining mainland diocese nato may higala si agaw Christian, no? Bumidyano, Durango, no? Nga to ang gawix din ha mahigala nga may kura paroko karon din sa kining Kalumbuyan, no? Parokya sa Kalumbuyan. May mudto na kanatong tanan ug nang hinaot kita nga na kabong tanan sa Kapiskay sa Banglawas. Abi na may galare kita sa CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Salamat po atong CBCP News. Dara may gala. CBCP News ito may gala, bagong obispo sa Archdiocese of Cáceres, no, i-install na gyud sa iyang pwesto karong maabot pizza dos nining bulan sa Mayo. Siya mao si Bishop Rex Andrew Alarcon. Siya ang mupuli sa kasamtangan nga obispo nga mobiya na sa iyang pwesto nga si Archbishop Emeritus Rolando Teruna. Balita manghigala gikan sa Vatican, may mga kasimbahanan sa Jerusalem, mga patriarka o ang mga patriark dito, no, gikundina, no, ang gihimong pagpagatake sa Persia sa mga Israelitas sa mga sibilyan dito sa nasod sa Gaza, na dito sa rehiyon sa Gaza. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ini kabudtuhon ug are na kita mahigala sa atong Saint of the Day. Aboy na nga itong Saint of the Day karon, May 4, walang iba, no? Walang iba. Asa mahigala ha, May 4. Sa pa mahigala, murag wala May 4 dito. Yes. Ari kita sa pikas mahigala, no? May 4, Lunes. So, ang ato karon nga santo, o sigunderi sa atong listahan, walay lain kung dili si, no? So, March 4. Ang ato karon nga santo mao si San Casimero. Kailan mo ni San Casimero may gala. Usa kini siya ka natawo kini siya dito sa Poland, no? Niya rejected luxurious life. Niya naila sa iyahang pagkamampuon. Uniya matud pa nahimo kini siya nga usa ka helping the poor. Naila kay ni mahigala, no? Kini si San Casimero sa iyahang pagtabang sa mga kabus. No, so karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga nahimong patron, nahimong santos tungod sa iyang mga maayong buhat
Ilabi na gayud ang iyahang pagpakabana sa kalisdanan sa mga pobre. Siya mao si San Casimero. Nahala no, padayon ta manghigala sa ato ang mga buhaton ni ining kabuntuhon. Ari kita sa atong ginagmay Jolo joke. Pino nag-istorya gihapon kini si Busting o si Picoy. Busting. Nag-istorya kini si Busting si Picoy nga puros gyud mga pinireso. Ating luoy ko kay ni mo da. Good. Kaya murag wala namang yun dibisita ni mo diri sa ato ang nahimutangan sa presuhan. Wala gyud kay mga parente. Ting. Duumod. Wa man lang gyud ko kakitang na hindi bisita ni mo diri paryente. So mo nila pagbisita nga silang tanan nga priso naman po. Kami tanan nga priso man po sila. Si may akong lulo, akong lula, priso po. Ako may gagaw, wala po ka priso. So wala rin ko inibisita na ako. Kaya kami tanan, puros naman nga priso. Tinood ron? Tinuod, uy. Joke ba yun? Joke na dugay ito, may lain. Abi na padayon ta mga galas. Ato ang mga buhaton ni ini kabuntuhon. Baday ato dahil nung timbayaon usab og mahimudto nga ako mga parokyano, no? Mga ayungon nanons, no? Bising-bisi karon mga higala, no? Nga atong mga kaigsuunan usab nga taga Tampukunwan tungod kay nangandam na kami karon sa among fiesta, no? Bising-bisi kayo sila, no? Kay matud palagi ang among fiesta karon mang March 19 ang ilang fiesta dito. Nala, no? Ari na kita mga higala sa ato ang mga catechism, mga pagtulunan nato. Okay. Ari kita sa una nga pagtulunan. Pader, nakadungog man po ka ng gitawag og mixed marriage. Unsay pasabot ni ana? Abi na mixed marriage is the marriage between persons of different racial and ethnic or religious groups. No, sa ato pa belonging to racial, ethnic, and religious groups. Sa ato pa kining pwede dahil nga kaslon na dahil na. No, kana bitawong mixed marriage kanang pareho silang Kristiyanos, pero dili sila pareho og kanang gitawag na to grupo o pananditan. Ato kanang mabasa sa Canon 1124. Pero kining mixed marriage kinahanglan gyud ni og pagtugot or consent gikan sa diocesan bishop, no, gikan sa mlonto to local ordinary. And of course, mahimo ni siyang kaslon nga ang Katoliko ug ang dili Katoliko kung ang Katoliko mo deklara gyud in writing, no, nga dili gyud siya mobalhin sa relihiyon nga sa iyang naminyuan nga dili Katoliko. Ano, no? Ay kaduha kinahanglan gyud nga ang mga anak sa kining maong pamilya kan sa gitagaan og mixed marriage pabunyagan gyud, they will be raised as Catholics. Bugan na dili pwede nga nabunyagan siya as Katoliko, no? Nakasal sila sa Katoliko o nya dili nila pabunyagan ang ilang anak sa Katoliko. No, kaya man kining mixed marriage, pud masabot ana nga pwede ra silang kaslon bisan pa kung ang Katoliko nga ang dili Katoliko dili magbubunyag, pwede ra na. Pero dunay mga kondisyon nga mananghid pa usa sa obispo. Ikaduha, kinahanglan niya ang mga anak nila, no, ang ilahang mga anak adtog yung bunyagan sa Katoliko ug magtubo gyud nga sa Katoliko. And katulo, kinahanglan nga dili gyud pugson, no, sa dili Katoliko ang iyang asawa, iyang bana nga mobalhin sa ilang relihiyon after nga nakasal na sila. Okay? Okay. Nakadungog ba po ka, Padre, ining gitawag disparity of cult? Disparity of cult. No? Karang disparity of cult, Catholic, non-Catholic, no party of Oriental Rite. Kana bitang Muslim o kuan. Kanang gitawag na to og Muslim o Kristiyanos. No? Sa ato pa, dili na siya pwede. No? Panalitan, Katoliko ka, unya gusto kang magpakasal sa
lain nga relihiyon, lain nga kana bitang lain bitaw nga tinuan na dili Kristiyanos. Adi na siya pwede kung dili mo matagaan o kanang gitawag nato pagtugot gikan sa talahurong obispo o kanang gitawag nato og bishop's consent. Kinahanglan nga naa gi pagtugot gikan sa atong halangdong obispo. Kaya kung wala, di ka na pwede. Di ka na pwede. Nga naman, tungod kay pero mao gihapon ang kuan ha, mao gihapon ang sitwasyon no nga Katoliko o dili Kristiyanos nga makigninyo ang lalaki babae ba. Dili ra kinahanglang bunyagan, di na kinahanglang pabalhinon pa sa Katolikong pagtuo ang mao nga dili Kristiyanos. Pero mula gina, dunay mga kondisyon nga ang ilang mga anak kinahanglang ilahag yung magtubo ang ilang mga anak o sa Katoliko o nga ang Katoliko mo saad gyud no nga dili gyud sa mobalhin sa relihiyon sa dili Katoliko. La dili Kristiyanos. Klaro ba mo na gitawag disparity of cult. Okay? Okay na no. No, ari kita sa lain nga pangutana. Lain nga pangutana sa usa ka awit. Okay no? Father, why do Catholics pray for the dead? No, kini importante rin siya. Ano man gyud nga kitang mga Katoliko, magampo man gyud sa mga matay. 100 years, 200 years Jewish people struggle. Atong basahon sa 1 Timothy chapter 1 verse 18. May the Lord grant him to find mercy from the dead on that day. Now, may the Lord grant him to find mercy from the dead on that day. No, niya, kung atong basahon po sa kinibitaw, ang atong mga pag-ampo express, no, kinibitaw, naghiusa ka nato kanila, no, ang atong mga pag-ampo alang sa mga patay, nahiusa ka nato kanila ngono nga nangamatay na mo na gitawag nato communion of saints no prayers express hope that God will free the person who has died from any burden of sin and prepare a place for him in or home in heaven. Usa to pa kini man kong pag-ampo alang sa mga minatay no sa mga kalag sa mga nangamatay rooted kini in our Christian belief. No gani sa basahon sa Makabeo mo kanang atong gibasihan no nga dunay gihimo no si Judas Makabeo nga pag-ampo alang sa mga nangamatay. Unya alang pud kanato ang atuang pag-ampo alang sa mga nangamatay nagpasabot kana nga ang maong mga tao nga nangamatay na matangtangan no sa nakatabang ta aron nga ang nangamatay matangtangan sa kabugaton sa ilahang gipasan tungod sa mga sala nga ilang nahimo. Muna nga ato gid silang tabangan usab sa pagapaampo. Okay, matud pa ang pag-ampo sa taong matarong dako kayo og ikatabang. Okay. Another topic. Why do Catholics decorate their homes during Christmas season? So, dili sa nato dili nato ni siya tandugon kini topic no kay panahon man ni sa kuan Pasko man ni. Ari kita sa laing kuan nga laing pangutana. Okay, pwede ba nga mukaon ta during the mass? Sa panalitan nagmisa o nya nanimba ta o nya gigutom ta? Pwede ba nga mutimo-timo tagamay nga naa ka sa sulod sa simbahan? Actually, dili na sa pwede. No, mga bata siguro ato rang gitugutan pero discourage gina siya. Dili gina sa pwede. Sa canon number 919, one who is to take the Holy Communion is to abstain from any food or drink with the exception only of water and medicine for at least the period of 1 hour before the Holy Communion. O, sa ato pa,
kini bang doon naman gay sa Canon 919 gisugo gyud kita nga 1 hour before the mass kinahanglan nga magpuasa na gyud ta ni mag fasting na ta na no di na ta mangaon una nga samot na gyud kung magkaon-kaon ka magkaon-kaon ka within the mass no kay gigutom ka di gyud na sa pwede no klaro ba. Okay, no? So, padayon kita, no? Ato day nga timbayaon, mahigala, o mayong mudto ang ato mga kaigsuunan, di na sa may Lapakun, no? Sila si mga Soderio family, no? Milicio Soderio. Sila si John Phil, nga tuwapod nga sila si kining nga ato mga kaigsuunan usab nga taga dinha, no? Sa Lapakun, kumusta na, no? Dugay tang nasa intinha pod o gani din na sa may tabang din na sa may pagatban no kumusta naman mo din ha. Okay, another question. Pwede ba nga bunyagan ang mga bata bisan kung wala diha ang ginikanan, no? Labi na gyud kung dili sila Katoliko nya atong bunyagan bunyagan ang bata sa Katoliko. Tubag na pwede. Dunay mga instances nga pwede natong bunyagan. Basta nag-ungaw sa kamatayon ng bata. Pwede na siya natong bunyagan ng bata. Panlitan ikaw, mananabang ka no, na gusto ni mo nga matud pa sa tanaw niyo mag-ungaw sa kamatayon ng bata. No? Niya makahuna-una ka nga imo na lang ni bunyagan. Kung pwede. Pwede siya. No? Ka ang bata. Kaya nga naman, nala sa Canon 868 nga pwede kini alang sa mga bata nga nag-ungaw sa kamatayon. Pero kung kana bitawng bunyagan ninyo ang anak nga itago-tago ninyo ba sa kana bitawng mga ginikanan kay pananlitan ang iyang mga ginikanan sa bata, no? Laing relihiyon. Puna nahitabo ni sa mga lola, no? Pananlitan ang bata, ang ilang mga anak, no? Kanang wala diha kay nag-abroad ba dagway o nya ang mga apo nila nabilin, nya ang ilang mga ginikanan sa bata nibalhin na sa lain nga relihiyon. Nya ang lula na lang mo yung nabinlan sa bata kan trabaho dito sa layo. Pwede rin ba nga pabunyagan sa Katoliko ang bata? Itong na dili pwede. No, kinahanglan gyud nga pahibawon gyud ang bisan usa na lang sa ginikanan sa mga bata. Dili pwedeng ato lang kawat-kawaton ba ato ni bunyagan ni bata kay total wala bitaw ang ginikanan ato ni himuong Katoliko ni kay mga Katoliko gud ta unya kanang mga ginikanan ani nimalhin was lang relihiyon. Dili adil na to balon pabunyagan na sa Katoliko ni bata. Tubag nga di na pwede. Kinahanglan nga pahibawon gyud ang mga ginikanan kung pwede ba nga pabunyagan na lang nato sa Katoliko ang ilang anak. Kung musugot, mayo, pero kung dili nato kini supugson. Okay? Klaro? Itong oras mga gala. Okay, so dinin lang inakutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Manamilit no sab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.